Dunay kapin 100,000 doses sa Pfizer vaccine ang miabot sa Davao City karong adlaw. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Tak sa pagkakaroon kinina ang pinakadaghan nga doses sa Pfizer vaccine nga gihatag alang sa Davao City. Samtang dunay pagpaklaro ang Davao City COVID-19 Task Force sa huhungihong nga duna kunoy namatay human nabakunahan. Miabot sa 105,300 doses sa Pfizer vaccine ang miabot sa Davao International Airport Huwebes sa buntag. Gidala kini gilayon sa cold storage facility sa DOH-11. Base sa resulta sa clinical trials, ana sa 95% ang vaccine efficacy sa Pfizer alang sa symptomatic COVID-19 patients. Laumang moabot pa ang laing batch sa Pfizer vaccines ugmang adlaw. For the vaccine Pfizer that arrived today, lahat siya sa Davao City yan siya na-allocate. And hindi pa natin siya ma-distribute sa field no, or sa mga provinces kasi wala pa silang ultra low freezer sa kanilang kanya-kanyang probinsya. Sa dato sa Davao City Vaccination Cluster, miabot na sa 102,359 ang nabakunahan na sa first dose ug 21,550 ang nakompleto na sa bakuna. With regards to the rollout of the Pfizer, probably we will just follow what was started during the first delivery of Pfizer. So it will be distributed among mga SPMC and among mga private hospitals natin for the rollout of the Pfizer vaccines. Samtang sa huhungiho nga dunay namatay human naturukan og bakuna, gipaklaro ni Dr. Michelle Slosser, ang spokesperson sa COVID-19 Task Force, nga wala pa'y pruweba nga magtudlo nga ang bakuna ang hinungdan niini. As of the moment, sir, we have not validated any occurrences of that sort kasi po based on the investigation, hindi naman lumalabas it's because of the vaccine po. So we will for those events po, sir, in the future or still ongoing ang investigation as of the moment. We will wait for the final investigation. Tak dinha na mo gawas no ang importante nining approval sa mga doktor ug galing dunay comorbidity ang usa ka vaccine ni ingon man ang pagsulti sa tinuod ug galing dunay kay comorbidity ato sa screening sa vaccination process aron mas screen ka og tarong sa mga physicians nga pwede o dili baka pwede nga mabakunahan. Tak. Daghang salamat Argil Relator.